Anyang laki din! Kumusta ka ngayon di babae akong kunam idi na minsan, Pards? Awan nga ron pare. Di na ka nung tipo, tanalaadak. Sayang. Nakapimpintas pa yung babae. Kasi ka ngay. Anya mati ko na jar armamay. Awan nga rod. Manual dawan na di na ka-replyan. No awaga kat saan pa sumungpat. Kano mat nga tama padasang tati makaarakop iti chicks. Iso nga rod ang manipod nagyanak dito'y alubong. Awan pala experience ko iti babae. Iso akayat ko ti maka-experience. Ay, virgin kayo pa ilaang adwa. Padasan nak nga ta. Awan mat-asawa ka. Ay, unay dahito abakbakatanin. Asino mat ti mga atkan ka barungay, kat expired kamatan. Ay, rumbangkit di nga agyaman kayo kanyak ah. Taaw-awisan kayo. Dahi ta pa naging inom yung nga kanayon. Kat dahi taro pa yo, agkam kamuron. Apay, sinumot ngay kumati balasang amang kayat kada kayaw. Ay, pare Juan, agawid takid din. Disturbo dahito abakit. Ay na, naimbag ka pa, mare. Tadan lakay mo. Siyakat agparparikutak ita. Tani, mapmapanan titawon ko. Ay na mare, ubing ka pa ilaang. Ado pa'y ti lalaki dita. Nga aggusto kan ka. Huwag pa iso, Julie. Di mo pa'y panunutan da ita. Nagpintas ka, met. Sigurado, nga do ti lalaki. Nga garam kan ka. Ay na, maibagayo lang data tawan kayo iti posisyon ko. Nagpardas ng aglabas ti tawon. Ay, manupay atawan, agkuribet-beton ti rupak. Jakmat kaya ti maipadakin ni Antinora, abi makit nga awan asawa na. Naarte ka nung amin iti balasang. Ngem ita takas jayan ti tawon na, abaketen, uray asino ditan patulan nan. Agbabawin sameten asan anak ki asawa. Sana bali mare. Ado ti babaro pay laang diti baryo. Ado ti lalaki dito nga awan asawa da. So nga ado ti pagpilyam. Ay, uray din nasingpet ko ma, kan saan amang inom. Sa anak mo't kat anapili iti lalaki. Ante, kumatangak man iti kape. Si Kagayam, Julie. Kasano nga dito yung baryo, may? Mayat ante, saan akas la iti naggapwak? Hay, naggulo ijay. Kumusta ngay ti love life mo? Ada ka din asawam. Awan pa nga rod ante. Awan mo't ti mabirukak ang mga yat alalaki kanya. Anya? Uray boyfriend awan? Ay, sana bali Alumot kiti ditoy. Ang mga nun madamdama pa nagawit mo. Makakita ka iti lalaki dita kantaw. Hello? Gumana naman, di ba subyo? Ay, sige nga rod ante, mapanak pa eh. Anya abat sob, basit wano dakkan. Di man dakal, manang. Sino na dyan babae? Abay na ito lang makita. Kaanakak dayjay. Ha? Kaumumay na lang ngamin dito'y baryo tayo. Dito'y kanon kat nga agyan. Amok, ti ala dita panunod mo. Ay, di mo aramiden dayta. Nagpintas ni Julie. Saan ama ibagay kan ka ama martag? Julie tinagan na. Hoy, apay, awan nangag mo. Kunak, saan mo nga? Sige. Ilis tayo pa ilatin na lang. Sige. Ay, nagloko na lalaki. Kuna na gumatang ng utang matgaya. Apay. Miss! Ah, apay? Siyak ni Juan. Makiamamu ako makan ka ng mabalin. Hindi nakita kay tay. Nainlabak mo tay. Anya? Ay, sige siyak gayam ni Julie. Itulod ka. Ay uray sanan. Kababain matuan. Kan italaang ang nagamamuta. Kan asidagmat laang ti paggiganak dito eh. Kahit ka makamamu. Kan
Awan mo't aramidag asabali. Ah? Sige ano ipilit mo? Di itulod na. Mayat gayam bitayin mo ah. Ora medyo nalipit. Nga mayat tibuya na. Agmay may sa akla ang mat ngamin. Iso asaanin akasapulan analawa. Adan boy pa rin mo, Julie. Nooman kat arman kan. Nagpardas ka matan. Di mo pa'y amuunay ti gusto nga ugali. Arman na kon. Kun na nga minti bagay. Asal ka ti para kanyak. Kan uray di ka pa'y unam amo kat madlaw nasingpet ka. Gapo iti panagsasaom. Nagmayat adeng-denggan ti panagsaom. Mayat ti busis mo. Kasjay. Ibagbaga ko na. Diyak kayat ti lalaki nga dabisyo na. Amangan mat na dabisyo. Adangam ko. Isardeng ko itan. Makitakla na bartag ka wano aginom ka iti arak. Busted kan. Ay, sige. Isardeng ko ti bisyo. Kasano ngay pariwan? Sabado yung bigat. Aginom tamanan Ako paspay lang pare. Agbalbaliw pa lang. Agbalbaliw nga. Aginom takit din bigat. At ang amin nararmat. Kahit imbagak ngay sarden ko amin na bisyo. Di na ngamin kahit tilalaki nga na bisyo na kahit. Uray basit latino menta tapno di na madlaw. Kaduan nak mata. Amom asikalag tikad kadwak ditoy. Ko, pasensya ka, isardan ko nga rin din tayo ginom. Yung kakidi magbirok mo tayo tiyarmam. Isardan tayo ginom nga. Inton mabastad ka. Syakmet lang, tibiro ka, pare. Kaslamat nginginaan dito yung restaurant at ngayon mayan na. Okay lang dito, babe. Kahit first month salita garo dito Isong special mo't ati papananta. Uray ijay balay laang. Special yun, basta kadwa ka. Sana balay? Mangbiro kak itidad dumapag kwartak. Tapno, normal lang. Ti panganantan. Kontentong akon itikas to'y abiyag. Sabay kaya? Nasyak ti damagan. Kaya't kumat nga itad kang katika sa pulam. Wano lagi ti kayat mo kuma? Ay na, wanla ka din. Ay wan gayam. Kumusta di best friend mo ay ani Brian? Naku na ni Auntie Nora, akanayon ka numat nga uminom ije tersena na. Wan nga rod. Inakita ninton bigat. Kasaritak tuman na dyan, best friend ko. Kumadaytan pare, itulod kan. Gusto na. Di na bibiyangan. Pumanaw ka man ditoy. Abay nga, kastamot na ti saon. Abay, anya ti palikot mo, tatulungan ka, pare. Di mo lang matulungan oray ibaga ti problema. Pumanaw ka man ditoy, Juan. Isardeng mo nga minang ti arak, Pards. Sana nasayad tayo ta. Inton madamdama, may sagmak ka pa, ikaw iti arak. Di mo urayan nga adda mapasamak. Sa kanto isardeng ti aginom. Dito lang ako timang parparag sa kanya. Kaya't mo pa lang ay katay. Sura ka man. Auntie Nora, pakikita yung man ni Brian. Sigurado adi na kaya ti agawid. Delikado pa yung tidalan na tarabin.
Ang mga no, maisagmak, iti dalan na. Wan, siya kung ti makaamukan ko ana. Damot ti sana maus-usar apagidaan ditoy. Ay, dito yan maturog. Sige nga, Rod. Agyaman na kantay. Hoy, tumakder ka man kit dita. Tauray jay kaunaga na maturog. Adaman na pintas na babae dito. Uray dito'y ka na maturog. Agyaman ka kanya. Tanasimpa, ti itad ko apagturugan. Malagip mo ang damang pangbangon kanya ka na pintas sa babae. Oh, kumusta ngay? Ne, inlutuan ka iti makan. Anyat aramidam ditoy. Apay nga da ka ditoy. Si kamat, agang angaw ka manan. Ang uber ka pa'y langkat. Ayan tinapintas a babae nakita kiti rabi. Ha? Kat, syakla ang matyada rito'y. Anya? Nakakitaam kuma iti babae. Aywan gayam. Naglaing ka man, idi rabi eh. Kunak man, no virgin ka pa'y. Kasalamat, ado experience mo. Experience nga bagbagam mat. Apay nga awan pagananay ko. Oy, anya tinaramid mo kanyak? Ha? Anya ti inaramid ko? Kat si kama tinangguyod kanyak. Agpukka-pukkaw ka pa, idi rabi eh. Anya? Ay, kaya't mo asawan, ada na pasama ka data. Kat, anya pa'y ngay kuma. Ay, sus, si kapay mo ti first time ko. Ay, pangasim ah. Di mo ibagbagay ti sa balay, tinapasama ka data ado ah. Kat, apay ko mga ilimad ko ngay, nga ada na pasamak ka data. Kat, good news mo't dayjay para kanya. Nagado pa ti baro a mobs anasurok kan ka. Aniya lakit din? Agpaiso ti ibagbagam, madam. Amangan mo't no, luklukwan na kami laan. Wen nga rod, ante. Sapay no kakastaba na, kat saan ang mabalin nga istoryaan. Sige kayo. Ang mga nuumay na kayo darupin gito ni Brian. Ay, apo. Di kay tumag ngamin mamate. Ibagbagak nga road. Ni Brian laang ti first time. Anang ngaramid kanya kiti kasjay. Ay, nagmayat tirik nak nga road. Tanabayag nga awan ti action ko. Ay, nakaado kami mat arounds Ha? Ay sus, ante, di yun istoryaan iti sa bali. Kaasimat ni Brian. Ha? Apay kumaakaasi ngay. Ka nag-enjoy mat. Nakamanong nga road arounds. Ay, rumbang laang proud kanyak Amangan kit tinusublihan nakpay. Tapanagkunak nag-enjoy mat. Ta first time na kanaw. Ha? Ay una yun, ante. Sigurado, machismis kayo. Pare Juan, pasensya ka, hindi na palabas arabita na partagak. Diyak ka mo tinararamid ko. Awan na jay. Kahit, anyangin ti aramidam itan. Amuda matandit ni baryo, tinapasama kada kayo ka ni Antinora. Uston, diyak kaya ate namang ngagdata. Ay, pero may ngamin ti panagbarbartag ko iti manungal daw. Iso pa nagkitak iti day dyan na bakatan. Napintas mo ti nabalasang. Iso akas dyan tinaaramid ko. Diyan mga rod malipaatan Tapos time ko mo dayjay. Ang pagbabawiyak dayjay, pare Juan. Sige. Simpaan nga minan tibiyag mo, pare. Isardeng mo ti panagin inom mo. Tawan na saya at nga itid na daytakan ka. Huwag nga rod. Agbabawiyak iti napasamak. Diyan lang ko malata naging inumin.
Agawid ak lang iji ilimi. Bareng adamam amok iji abalasang. Siga man no, kasta ti plano. Well pare, sana bale, bisitahin kanto dito isag paminsan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.